Usa ka SUV natagak paingon sa mangrove area sa Centennial Road sa lungsod sa Cordova. Siluan Mirundina sa report. Daw nahisama sa usa ka toy car o duwaan kining usa ka SUV nga nasangit sa mga bakawan sa Centennial Road habig sa Barangay Alegria, lungsod sa Cordova. Matod sa hepe sa Cordova Police, paliko unta ang maong SUV gikan sa Roro Port niadtong Lunes sa hapon apan nawadan og kontrol ang 47 anyos nga lalaking nagmaneho sa maong sakyanan. Under siya sa kuan gyud kana intoxicating liquor nya wala lang siya ka control pag kuan kay kurbada tong area to ma'am. Moto siguro wala na siya ka control milaho sa dos pikas kuan katong dako kayong space dito sa kanang kurbada naman space dito kanang murag na mga aroma da. Atul sa hitabo, naigo ang usa ka e-bike. Apan mato ni Police Major John Caliv Sanchez, minor damages lang hinuon ang nahiaguman sa e-bike ug mga pangusra-usab ang nahiaguman sa driver sa e-bike ug sa nagmaneho sa SUV. Dinhi niining kurbadahong bahin sa Centennial Road na tagak ang usa ka SUV pasado alas 4 sa hapon ni adtong Lunes. Ang LGU una nang nideklarar sa Centennial Road nga usa ka discipline zone. Nagpasabot lakip sa mga gidili ang overspeeding. Sa among investigasyon ma'am wala man siya gyud ga pakusog dagan kay in the first place kurbada am guna diha dapita. Di gyud ka makapakusog dia although straight nandan pero dako kanang kuan hard kumbaga hard curve na dadapita. Mong di gyud ka kuan dia ka makapakusog dia. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa 47 anyos nga lalaking nagmaneho sa naasoing SUV apan nagdumili kining magpa-interview matud siya mga kabanay. Gitataw hinuon sa Cordova Police nga nagkasettle na hinuon ang SUV driver ug ang e-bike driver. Ug nato na usab ang SUV kagahapon. Samtang subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko ilabi na karong Pasko nga daghan ang mga parties. Di mi gusto nga naay madisgrasya, naay maunsa ba dia, naay mabangga, naabay makasala tungod lang sa kuan nga sobrahan sa inom. Mo na bottom line ani akong gistorya nga mag-amping tatanan aron ma-enjoy nato ang Christmas ug New Year. Makaabot pa tag 2026. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.